Namatay ang usa ka sundalo sa engkwentro tali sa kasunduluhan sa Philippine Army ug sa gidudahang mga sakop sa New People's Army sa bukirang lugar sa Tanay City ug Bayawan City sa Negros Oriental. Kagahapon sa buntag, samtang laing sundalo ang samaran ug gihatod dayon sa tambalanan ang nakalas ug ang samdan. Gisusi pa sa kasunduluhan kung may namatay ba sa habig sa New People's Army. Wala pa mapahigayon ang clearing operation tungod sa mga pagbuto-buto sa armas sa matag karon ug gunya. Matud sa 302nd Infantry Brigade Commander Brigadier General Jason Humawan, nga may pahigayon og combat operation ang kasundaluhan dihang kalit silang gipauwanan sa mga bala sa armadong pundok. Upat higayon nahitabo ang engkwentro nga milungtad og pipila ka mga oras. Gipasabot ni Humawan, may pahigayon og pakisusi ang kasundaluhan human madawat ang reklamo sa mga mulupyo sa dapit sa presensya sa giingong rebelde. Wala hinuoy na angol nga mga sibilyan tungod kay layo ang dapit sa residential area. Gawa sa pag-awhag sa kabataan nga musakop sa ilang pundok, gitumbok sa general ang armadong grupo nga nangayo og revolutionary taxes sa mga mulupyo nga maoy ilang gireklamo. Ng umaga, Opo. while conducting combat patrol and acting on the information given by yung local resident doon sa area ng Barangay Santo Niño, pinaputukan yung tropa. So that started yung encounter.